Atong kapistahan karon nga gisaulog mao gyud ang kapistahan sa Queenship of Mary, ang Reyna sa langit ug yuta. Kining maong kapistahan mga igsoon gi-promulgar ni Pope Pius XII niadtong 1954. Pero kung atong tan-awon ang history sa simbahan, kining maong kapistahan dili lang tungod kay namugna kini sa hunahuna lamang, kundi naay basihanan sa Biblia mahitungod niini. Kung inyong mahinumduman nga unta kung ang atong pagbasa dito gyud sa kapistahan dili sa reading of the day, no, makita nato nga diha sa Annunciation si Anghel Gabriel nag-announce ngadto kang Maria nga siya maoy inahan sa manluluwas nga mao si Jesucristo, nga kining si Jesucristo mao gayud ang mudawat sa trono ni Hari David o ang iyang pagdumala, ang iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Busa o baniana, makita nato nga kung si Jesus mao'y manununod ni Hari David, hari si Jesus, nan ang iyang inahan, logically, mausab ang Reyna. Diha sa gisulti ni Elizabeth sa pagbisita ni Maria, iyang gitawag si Maria, my Lord, Mother of my Lord, ang inahan sa akong Ginoo. Meaning, naana ang kahalangdon nga gihatag kaniya, diha pa lamang diha sa maong mga bersikulo diha sa Biblia, nga si Maria sa misteryo sa iyang kinabuhi, kanunay gayong duol, suod, associated diha sa kinabuhi ni Jesus, mao nga ang iyang queenship nga atong gisaulog karon, kanunay gayong link diha kang Jesucristo isip atong hari. Dili lang sa 1954 kini mga kaigsunan giila si Maria, kundi gihimo ni Pope Pius XII formality of proclamation Mary as the Queen of Heaven and Earth. Kay niadtong daan pa o bag-o pa, no, sa kanhi pa, before 1954, sa 4th century, si Saint Ephraim, nga ang pista, June 9, nagtawag kang Mary, Lady and Queen. O diha, later, makita nato nga ang mga pronouncement sa simbahan, sa doktor sa simbahan, maong nagagamit sa maong titulo. Gani, in the 11th to 13th century, gi-address na si Mary as Queen. Maubitaw ng atong pag-ampo, no? Hail, Holy Queen. Dili na 1954 gihimo, no? Before 1954, naana ka na nga maong pagtawag kang Maria nga Reyna. Hail, Queen of Heaven. Queen of Heaven. Kanang sa Easter nga Angelus, Queen of Heaven, Alleluia. So kining mga prayers nga karaan na kaayo, nagapamatuod nga si Maria giila na sa simbahan. Before 1954 nga siya Reyna sa langit ug sa yuta. Mao na mga kaigsunan nga gibutang sa August 22 ang maong kapistahan, kay kining maong kapistahan follows the Assumption of Mary. So Oktaba gikan sa Assumption, pagsaka o pagdala kang Maria ngadto sa langit, lawas o kalag. Kining maong kapistahan, Oktaba niini, diha usab ang kapistahan sa pagkarayna ni Maria sa langit ug sa yuta.
Mao kana nga si Pope Pius XII naghimo niini aron pagkumpleto sa dagway sa papel ni Maria sa kinatibuk-an sa maong kaluwasan nga kung si Kristo mao ang new Adam, siya ang bagong Adan, nga kung ang daang Adan nagdala kanato sa kasalanan, ang bagong Adan nagdala kanato sa kaluwasan, si Maria usab, no? Gi-associate nga siya ang new Eve, siya ang bagong iba nga diin diha sa iyang pagkainahan kanunay gayud nga naa sa kiliran ni Jesus aron pagpatunhay sa plano sa Dios sa kaluwasan sa katawhan. O dili nato malilong mga igsuon nga sa atong mga kasinatian sa kinatibukang simbahan nga si Maria gayod maoy atong dalangpan, intercessor, the greatest intercessor sa atong simbahan, isip kita nagaila usab nga iyang mga anak. Busa uban niini nasaulog nato o gisaulog nato karong adlaw ang pagkarayna ni Maria kay si Jesus nga iyang anak mao may atong giila nga hari sa kalibutan, hari sa universo, nan si Maria ato pong giila nga rayna sa langit ug sa yuta. Uban niini mga igsuon, siguro makaingon kita nga lisod man i-relate niining maong kapistahan karon sa nadungog namong pagbasa, Father. Kaysa ako na ginaingon nga atong pagbasa gikuha nato diha sa readings of the day. Pero kung atong lantawon ang pagsaway ni Jesus ngadto sa Pariseo ug magtutudlo sa balaod, usa ka pagsaway nga diin iyang gipunting ang pagka-mabaw diha sa pagtuo, mabaw sa expression sa pagtuo diha sa mga Pariseo nga nahimo na lang kini siya nga ritualistic o legalistic. No? Nga gani, itawag ni Jesus nga, naunsa naman kamo, nahimo naman kamong buang-buang, inyong hatagag bili ang gihalad kay sa halaran nga altar. Inyong gihatagag bili ang bulawan kay sa templo, no? Nga maoy nakapabalaan sa bulawan. Meaning nga naa ang hagit ni Jesus dili lang sa mga Pariseo kundi diha kanato karon nga atong palawmon ang atong pagtuo ug pag-ila gayud sa Dios sa atong kinabuhi. Ug kimingon kita kinsa ang nindot nga modelo niini nan si Maria nga mao ang rayna sa langit ug sa yuta. Nganuman kay ang iyang pagtuo, no, diha sa Annunciation makita nato nga mismo ang iyang fiat, ang iyang pagsugot sa kabubuton sa amahan, usa ka pagpadayag sa pagtugyan sa kaugalingon abli sa kinatibuk-an sa plano sa Dios. Dili tong mabaw nga pagtuman lang kay kini siya mao may gisugo, kundili abli si Maria sa misteryo sa Dios nga bisan wa niya matugkad apanaa ang iyang pagdawat niini isip kabahin sa plano sa Dios. Kini mga igsuon nindot nga di ay ang Queenship of Mary wala lang paghatag ug pagtagad kang Maria nga rayna siya, kundili di ay ang paghatag kanato og inspirasyon nga kita isip tao adunay inahan nga si Santa Maria nga mao ang rayna sa kalibutan nga makatabang kanato sa pagpalalom sa atong pagtuo diha kang Kristo, nga dili kita mahisugamak sa legalism o sa ritualism sa atong pagtuo. Nga di ay ang importante nga ang atong pagtuo magkalalom diha sa pagdawat nga ikaw o ako sama kang Maria
instrumento sa Dios dinhi sa atong panahon nga unta mapatuman ang kabubuton sa Dios niining atong kapanahunan karon. Busa kini nindot mga igsuon nga di ay pagsaulog nato sa Queenship of Mary, wa lang nato sa uluga ang titulo kundili ang espiritu niini nga ang nakapadala kaniya ug nakahimo kaniya nga reyna sa langit ug sa yuta, dili lang tungod kay gi-appoint siya ni Kristo, kundili tungod sa iyang pagkahimong kabahin sa kinatibuk-ang plano sa kaluwasan sa katawhan nga mga mithi kanunay sa atong Dios Amahan. Busa nining atong mass for vocation, nining atong pag-ampo sa bukasyon, atong pangayoon kang Santa Maria nga unta atong mithi nga naay daghang mutubag sa bukasyon sa pagkapari o pagkamadre, unta iyang panabangan labi na dinhi sa atong paningkamot sa atong parokya, ug ikaduha nga kini nagaimbitar sa matag pamilya nga kung si Maria miingon sa iyang yes sa iyang vocation, the call of God the Father to her, unta ang matag pamilya usab unta mahimong conscious sa vocation diha sa gihatag sa Dios sa matag usa ka anak o membro sa pamilya, aron pinagi nini mulipang gayod, mulambo gayod ang atong pagkakristohanong pamilya diha sa grasya sa Dios uban sa panabang ni Santa Maria. Amen.